Tungod sa frontal system, padayong makasinati ang sugbo ug kalit nga pag-uwan-uwan ug pagdag-om ilabi na sa hapon hangtod sa gabi karong Sabado. Alang sa latest weather update aniya si Romeo Aguirre, ang weather specialist pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest nga weather update para karong adlaw. Ang frontal system mao gihapon nagapekto karon sa silangan nga bahin sa Kabisayaan, apil na pud sa silangan nga bahin sa Luzon. Ug subay niini sa mosunod na 24 oras atong gipaabot nga ang probinsya sa Sugbo ingon man ang kitibuk-ang bahin sa Kabisayaan. Sa buntag og udto makasinati pa sa init nga panahon apan sa hapon ug sa gabi mo kalit lang gyud og pagpanag-om inubanan na sa mga patak-patak na pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms ingon man sa hinungaw sa tuang frontal system. Og subay niini ang ato apong hangin gikan diri sa amihanang silangan ngadto sa amihanang kasadpan may nagapasulabi diri sa Central ug Western Visayas samtang sa Eastern Visayas gikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan sa kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan magmalinaw ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalud. Ang ato ang dagat mo hunas alas 9:17 karong gabi sa gibug-on nga punto 02 metro. Unya mo taw alas 3:30 sa kaadlawon sa gitas-on nga punto 7 metro. Samtang para sa ato ang temperature forecast ugmang adlaw diri sa Central Visayas dunay temperature range nga minimum gikan sa 26 ngadto sa 25 degrees centigrado, maximum anaa sa 33 ngadto sa 34 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas ang ato ang temperature range nagasukod sa 24 ngadto na sa maximum nga mabot sa 33 degrees Celsius. Sa Western Visayas nagasukod sa 25 ngadto sa 33 degrees centigrado. Og sa tuang forecast maximum heat index gipaabot nga sa Central Visayas ato ang heat index maabot sa 42 hangtod na gyud sa 44 degrees Celsius diri sa Metro Cebu. Unya sa Eastern Visayas gikan sa 41 ngadto sa 42 degrees Celsius. Sa Western Visayas 42 degrees Celsius. Og para sa tuang extended weather outlook, bisan pa man og naatay frontal system nga mao'y nagapasulabi karong adlaw og ugma sa adlaw nga Domingo hangtod na sa Martes gipaabot nga magapasulabi gyud gihapon ang init nga tempo sa panahon labi na sa adlawan, buntag ug udto. Samtang naay kalit na mga pagpanag-om o mga thunderstorms sa hapon ug gabi gikan kana sa Domingo hangtod gyud sa adlaw nga Martes sa Central Visayas, sa Western Visayas ug sa Eastern Visayas. Samtang atong adlaw mo silang ugma alas 5:21 sa buntag ug dinhi na lang kutob. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Romeo Aguirre ug may hapon.